Trending karon. Trending karon. Mga ospital nga gidumas Kapitolyo giuwas pagdaig tungod sa lami ang pagkaon sa mga pasyente. Katropang Philip Cirujano sa istorya nini. Human sa dugay nga panahon na gipasakaan na ang budget allowance alang sa mga pagkaon sa mga ma-admit nga mga pasyente sa mga tambalanan sa probinsya sa Sugbo ubos sa pamunuan ni Governor Pamela Bari 4. Gikan sa 150 pesos nga one day meal budget kanadto gihimo na kini karong 300 kada adlaw o 100 pesos matag kaon nunot ni giparayag karon sa mga tambalanan sa probinsya sa Sugbo nga mas nilambo ang kalidad sa pagkaon nga gihatag ngadto na sa mga pasyente sa mga provincial ug district hospital. Ug nakita matad pa ang maayong resulta niini pinagi sa positibong feedback gikan sa mga pasyente. Lakip sa nagkadawat og maayong feedback mao ang CPH Bugo ug Bantayan District Hospital. Dinasaran nga daghang pasyente ang nidaig sa kalimpyo, lamian ug mas maayong kalidad sa pagkaon nga ilang madawat matag adlaw alang sa mga tambalanan luko probinsya sa Sugbo o sa kini katimailhan nga ang dugang suporta sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo makatabang dili lamang sa serbisyong medikal kundi lakip na ang usak sa adlaw-adlaw nga pag-atiman sa kayuhan sa mga pasyente nga malandig sa tambalanan. Para sa mga katropa nga mga kalakinan kinsa na problema na sila wasting kalipay karon mga katropa di na kana nga ikabalaka kami kan kay ang Turbo Dietary Food Supplement for Men mapalit na kini sa inyong mga suking butika di usab sa ground floor sa Z Plaza Building di ako Salem tapad sa Barangay Hall sa Barangay Zapatera nahimutang ato ang ES2 Health Store. Alang sa nagyoseng Pilipino para sa Pilipinas kini certified turbo user katropang Philip Cirujano XFM News. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.